and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Wa ko'y laing gibuhat gawa sa paghangyo niya nga biyaan ka kay dako siyang minyo. Og nasudlan tingalig Espiritu Santo ang iyang utok, mao nga misanong sa gusto kong mahitabo. Og mao to, mibiya og gida ang tanan niya mga butang. Og misaad kini nga dili na gid siya magpakita panimo. Dili, Dad. Dili mahimo nga magbuwag mi. Tungod kay mabdos na ko. Nagsabak na ko sa una na mong liwat. Unsa? Ikaw, Christy? Nagsabak? Mabdos ka na, Christy? Oh, Daddy. Tungod kay wala ko tunghain pa sa binuwan kong sakit. Busa dili mahimong mabiya sila ako. Dili mahimo, Dad. Dili. Mabdos? Mabdos si Christy? Nga sa ato pa, nasayop lang di ay ang mga doktor nga mihiling kaniya, nga miingon nga dili siya makahatag og anak. Diyos ko, kung maoki di nga nagsabak na si Christy sa anak ni Rinal, lisod lagi mapugnan nga magkabalik sila. Pagkadako kang kagubot ini sa umaabot, kay dakong minyo ka na si Rinal. Diyos ko, ikaw na lang unya ang bahalang musulban ining problema nga gisudlan karon sa akong anak. Isalig ko na lang siya kanimo, Diyos ko. Dili ginang kumusugot nga mapuwag mi. Karon na hinuon nga mabdos na ko. Kinikit si Daddy ang kontrabida sa kong kalipay. Apan nahibaw ko. Kung masayod si Renan karon nga nagsabak na ko, mabalik siya na ako. Mabalik siya. Oh. Maay ka nagpakita ka na ako. Klaro naman gina ka ng imutian? Renan, maluoy ka. Tuhoy taon ko nga wa ko makasaha. Ikaw ang amahan ng bata karon sa akong tiyan. Bisang mapagaw pa ka ng tingubog tinabi. Dili ko ikaw. Ug layas dito sa mong gistaran, ha? Balik sa inyo. Ayaw pagpuyo tong baya, kay ako to. Atong duha ka tong baya, kay kitang duha ang nagasto, ano mo parong ka to? O karon nga nagkapuwag na kamo si Christy. Dili ka kumuha og samok ni mo hangtod na makigbalik ka na nako. Bisag ko sa may buhaton mo. Dili mahita mo makigbalik pa ko ni mo. Busa kun ako pa ikaw. Sugot lang nga magbuwag ta. Kay wa na ko'y gusto ni mo. Dili ko masugot. Karon nga nagkabuwag na mo ni Christy. Dili na ko masugot nga makiklambigit ka pa og laing babae. Buhaton ka nila ni mo. Isagat ko ang tanan sa hukmanan. Ayaw pagpabaga si mong naway. Mamugos pa ka na ako. Ngawa naman ko'y gusto ni mo. Mahal ko ikaw, Renan. Ngayon ko ang mahal ko ikaw. Basta dili ko masugot nga dili ka mabalik na ako. Dili ko. Di ay. O sige. Pamugos kayong bayo magkabalik ta. Kay bunog na mo maanigi ka na ko. Bahala nagpasakitan ko ni mo. Dili ko ka na-exapayan. Bahala na. Di ay ba? Ha? Di ay? Magigbo ko. Renan! Sakit! Renan! Inan talaga. Gawa na ko'y gusto ni mo. Di ka magkasamusultihan. Ayaw ka pating yung asawa! Pa! Isukbago ni mo. Tuwang pa na! Usman, ha? Gusto kang kulatahon tingang buhanga ka? Papalihog lang. Ayaw lang usbang pagdapat mo na ko. Ang pagsukbang mo na ko. Kaya tingaling makasukol pa ko ni mo. Sige! Sukol! Musukol ka magka! Sige!
Kita'y magdako sa itong kusog! Ayaw pa, Paulo! Masag ni Serenan nga mo dapat na ako. May katungod siya mo dapat na ako kay iya kong asawa. Nayabag na yun ang utok mo, Rinan! Mabdus ka ng asawa mo! Unya imong napatan! Kung di siya gusto magkatilaw sa kumakamot ko, palayasa siya. Kaya di ko gusto mo tanaw siyang naong. Maluoy ka na ako. Tuhuin taon ko. Imong anak kinig akong gisabak. Layas! Imo siyang dugorin na. Layas! Huwag ayaw lang pakita na ko! Dili ko mo ako, dili ko ikaw mada. Mamaulit na sa ato. Tungkol kay dili ko masugod nga magbuwag na. Usa man! Gusto ka ka na imuntiyan ang sumpagon ko? Ha? Ano mamatay ka ng bata sa imuntiyan? Gusto ka? Ha? Sige! Sige! Usbiyog dapat si Junis! Kaya mapatay ti kang animala ka! Buisit na mabayan na! Buisit na ba? Usang palayasa na! Renan! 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 Dili na magbuwag! Mahal ko ikaw! Higigog mo ko ikaw, Renan! Nala, sige, Junis. Kaya di ka magkahamulakaw. Dinhi ka lang ining usa ka bakanting kwarto, ha? Dinhi ka lang. O ayaw na pagawas. Kay turbida, huwag panuwayan ang utok at tumbana mo. Basta kay dili ko malakaw ko, dili ko siya madapa. Junis. Mahal ko kayo ang imong anak. Basta dili ko masugod nga magpuwag ni. Dili ba, Paulo? Ay, ginoo ko yung tao, no? Ay, nakita kayo na akong tanang nahitabo. Ginapatan ni Renan ang iyong asawa. O gisukmag ni Sir Paulo si Renan. Hala, kagupok na ba ay nuuning kalakiha, ay. Ako magkikuyawang naga-huna-huna ining hitabua ka ron. Ay, oy, hala, may suki na gumiabot. Ginoo ko! Hala, ang mga ginika na tingali ni Inday Junis ginig-niya. Uy, uso kay may tabuan ni Ron. Kung masayon silang ginapatan ni Dudong rin ang ilang anak. Ay, batay kayo ne. Ablihan na kong gate. Ay, gikulbaan ko ay. Ay, kakulba. Uso may buhaton ko. Sultihan ko pagkaroon ng ginikanan ni Inday Junis nga nadapatan ang ilang anak sa bana ni Ine. Moyala! Diyos na maluluyon! Dili ang ginikanan ni Junis kining niya! Auto ni Christy kining niya! Mahimo ba, Christy? Mahimo ba? Ayaw na pakita pa si kong anak. Gibuwagan ka na niya. Busa layas na. Sir, please lang. Ayaw kong abugas sa masaw sa kahayop. Gitahod ka kay amahan ka sa lalaking akong gimahal. O sa respetarisab ko. Ang babae ba sama kanimo, Christy, nga mamugo sa lalaki nga minyo? Dili ginaangay ang respetaran. Busa. Palayo na, ha? Baga kag naong pagbaton sa bitaw ka, uy. Minyo ng anak ko. Busa ayaw na siyang samuka pa. Nganli ko bisan unsa, sir. Dili ko masukol nimo. Kung dili ka makapaabot ka tumagunta ka. Mahal ko si Renan, sir. Og ako ang una siya kinabuhi. Basta maluoy ka pagawa sa si Renan. Gusto ko maging sulti niya. Gibuwagan ka na sa akong anak. Wa na siya'y gusto ni mo. Nasayop ka, sir. Wa may magbuwag si Renan. Bibiya lang siya sa mong gipuyan kay gipugos sig palaya sa akong amahan. Tuhoy ko, sir. Wa may magbuwag si Renan. Wa. Renan! Renan, honey, gawas diha! Magsulti ta! Honey! Uy, kisong ka, kinilalawa. Ay, pasitan ba yan kayong tanga, oy? Ay, kanunay lang mga kukubagan. Ayaw magkubagan na. Tugan kukubagan kayong tanga. Kanunay di ay kung magkuyawan. Hello? Ikaw ba gining nagkatubag, Petra? Si Manuel ka ni, ang amahan ni Junis. Diyos ko. Ang amahan ni Junis kininanuwa. Napaingon diya si Junis.
Ug taon-taon na nga wa pa siya mabalik. La pa ba diha ang among anak, Petra? Ha? Oo, sir. Di o suday Junes. O tuwa sa pikas kwarto. Gida ni Sir Paulo. Kay, nagahilak mo siya, sir. Kay, nadubutan man ni Dudong Rinan. Unsa? Gidapatan ni Rinan ang among anak? Sus, ginoo ko. Nga nung nakasulti mo ko sinuod, oy! Animal siya. Mabdos ang among anak unya iyang gidapatan. Karon lang siya. Ha? Karon ka na kung animal ka. Sa tanan nga di ko gusto mo ang dapatan ang among anak. Karon ka rin. Kita ang magtakos. Kita ang magkamater ang animal ka. Mudapat ka nag-asawa, ha? Karon ka. Pauli na lagi, Kristi. Kagahi ba ni mo ko? Wa na ba yung bisan gamay nga kauong na hibili ni mo? Dili lagi ko. Dili ko mabiya. Gusto ko magsulti, Miss Renan. Layas na lagi. Kay niya dinhi karon sabay ang asawa ni Renan. Niya si Junis. Siya ang bagagnaong, sir. Kaya may kaisog pa siya magpakita siyang bana nga nagsabak sa naing laki. Siya ang palayasa, sir. Christy, pauli na. Nanani. Ayaw ko gagsang. Buhi ko. Renan, nga naman ka. May galit man lang ka. Huwag na mag-away. Kung sa magipanulti ni Daddy na ako, ayaw siyang paminawa. Ang atong gugma nga itong palabihunan. Hindi nita magpadasin ang tanan nga pagsubag sa itong relasyon. Gikapoy na ko sa mong amahan. Gikapoy na ko di akong kahimtang. Laban akong Busa may pagbuwagan ko kamong tanan. Ano babalinaw ang akong una-una? Honey, dili na magbuwag. Tungod kay natuman na ang dugay na natong ipangandoy. Honey, wala ko tunghaid sa binuwan akong sakit. Mabdas na kuhan. Nagsabak na ko sa imong anak. Unsa? Ikaw? Ikaw, Christy, mabdusa? Nagsabak ka na sa akong anak? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!